Takat ate hatagi kog salin ana takat be. Hatagan ako si push takat pwede man daw iring og papaya. Pwede man daw papayang iring. Kung sa kana takat. Si ano nila? Push! Aba, uy, hindi ko content. Bye. Be, uy, ibalik ta ng kamera ba? Ikaw ang mag-ana sa kuha ba? Ha? Video yun si tita. Ano? Ko, ang kamera ba na sa imong ang likod? Tanaw daw ko. Hoy, asa ka? Italik ko na kamera! Ana, Ang bibi Francis ay pag pinukok din. Pagtarong daw. Stop na niya i-video si tita.